Mihila ko sa tubangan sa akong amahan. Dito kuya, akong ipabati nga do kanila ang akong mga kasakit. Gugma sa kagahap, mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan, kasakit og kalipay nga gisawan, nahimong dili makalimtan, luyo sa nang labing panahon. Gugma sa kagahap, kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon, kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahap. Der kuya, may adlaw nga na kanimo. Pabasab sa mga suki nga nagasunod na kanunay sa programang Gugma sa Kagahapon. Kuya Nick, nagapadangat ko sa koga istorya. Gumikan kaya gusto na ko nga matagan o kapagtagan. Kabahin na sa kong problema karon. Abiban nyo kuya, naglibog yun ko kung unsa ako ngayon ngayon mo. Kuya Nick, tawagan lang ko sa pangalan nga Miguel. Usa ka 22 anyos. Usa ka ulit tao. Nagapuyo ko diri na sa may Talakag Bukidnon. Kuya Nick, pait kayo akong sitwasyon karon. Gumikan kay bisan pa man nga adun ako'y hinigugma. Nga tawagon ta lang sa pangalan nga Janice. Apa ang problema kuya? Ang akong ginikanan. Dili sila musugot nga makauyab ko. Kami niya Janice kuya, magtulo na katuig ang among relasyon. Amo lang gagitago. Gamikan kay tungod lagi kay istrikto kayo ang akong ginikan. O gatod man hangtod nga piabot yun kini, nakasayagid ang akong gagirikanan sa among relasyon ni Janice. O dito kuya, ang naitabo kuya, suko kayo ang akong gidikanan nga rikan ako. Gumikan kay matud pa sa akong amahan nga dili pa daw ko dapat musulod sa usa ka relasyon. Nyatong tungura kuya, nisupak yun ko. Gumikan kaya gipasabot man ako gato na sa akong ginikanan, sa akong ina, sa akong ama. Nagugmahan kay ko ni Janice. Para ka na ko kuya, si Janice lang ang gusto na ko makauban. Hangtod sa pero loyo niya ng tanan. Nga bisan taman nga ako nga gipasabot ang ako nga ginikanan. Sopak gyapon sila. Kaya matud pa nila nga nag-eskwela pa daw ko. Apan niya itong tungwar kuya, ako mas lang gipasabot nga akong tapuson ang akong pagtunga. Basta dili lang may magkabulag ni Janice. Apan na wala ko'y nahimo kuya. Kumikan kaya suko ang akong amahan. Gani gisumbag pa ko niya itong katungor. Mihila ko kuya ni.
Milhod ko sa tubangan nga tuna sa akong amahan. Nagpakiluoy ko. Inay kaya mutugot sila. Gig na nahinong ko sa akong amahan nga paundaon ko sa pagtuon. Dili daw ko paulion. Pasakon sa among nga panimalay. Nga tungtong na kuya, sakit kaayo. Wala ko magtuong nga. Luyo sa among nga grabe nga pagminahanay ni Janice. Bisaad ko nga to kanya nga siya lang ang babae nga kung higugma ko. Pero di ay aduna di ay mga tao ko yang buot nga bubulagar ka na. Yatong tunggur ako ya. Naghilakig ko nga gipakanaong sa akong amahan sa among kapanimalay. Gignan ko sa akong amahan kuya nga basta dili daw nako biyaan si Janice. Dili daw ko makapadayan sa akong pagtuon. Dili na po ko makapaulit katuna sa among panimalay. Abibayan niyo kuya. Sakit kaayo. Para baga gibundakan ko sa dakong bato ang akong kakagalingon. Di ko makatuo kuya nga ingon ana lang ka sayo. Nga pabulagot mi ni Janice. O gatod man nakita gid mi ni Janice na dito nga tungura. Og ako siyang gipasabot. Gisultihan ako siya. Kung unsa ang gisulti sa kung ginikanan nga rikan ako. Abi ba yan niyo kuya? Nabala ka si Janice. Nga matod pa niya nga dili daw pwede nga muhunong ko sa kong pag-eskwela. Og dili mo daw siya musugot nga madaot among relasyon sa akong mga ginikanan tungod lamang kaniya. Niya itong atura kuya. Abibayan ninyo. Mahilak si Janice. Naluoy ko. Gigakos ko niya. Sakit kay kuya. Gumikan kaya matod pa ni Janice. Mas maipadaw nga potlo na mo ang among relasyon. Gumikan kaya matod pa niya nga nadaotan daw ang akong relasyon. Ngato nasa ko nga maginikan. Yatong tungura kuya. Gilan ako siya nga dili ko musugot. Gipasabot na ko nga tukan niya kuya nga mahal na ako siya. Mihila ko. Nagpakiluoy ko nga tukan niya kuya nga dili siya mubiya nga rikan ako. Pero matod pa niya kuya nga
Sobra ra kaayo. Dili na niya makaya. Taga-adlaw na lang. Nagproblema siya. Magsigil na nagtulo ang iya mga luha. Gumikan kaya naluin na siya nga rikan ako. Munang angayan daw nga. Magkabulag mi. Diyan tunggu na kuya. Miluhod ko sa iya tubakan. Naghangyo ko nga to kanya nga. Dili siya mubuhi sa among relasyon. Dili siya mubiya sa among relasyon. Dili ko niya biyan. Tugod kay para kanako kuya. Mahal na ako siya. Sakit kuya, Nick. Kay mitalikod si Janice. Akong gigunitan niyang kamot. Mihilak siya. Iya kong gigakos pag-usap. Gamatod pa niya nga gugmahan siya nga rikan ako. Pero wala siya nahimo. Wala daw siya nagustuhin sa kong ginikan. Nya tong tunguran kuya. Wala ko'y nahimo. Milakaw gid si Janice. Mihila ko. Mihuot ang akong kasing-kasing. Dili ko magkatuo kuya nga. Wala na si Janice nga rikan ako. Mibihiya na siya nga rikan ako. O katod man, natong ora. May paulig ko sa mong panimalay kuya. Nga puno sa kasakit. O gagani pa man. Sadya nga misaka ko sa among nga panimalay. Gipangutan ako sa pamahan. Kung ako na bang gibulagan si Janice. Mitugan ko kuya. Nga ako na nga gibulagan. Ang akong hinigugma. Yan ang tunguran ko yan. Mihila ko sa tubangan. Sa akong amahan. Dito kuya. Akong ipabati nga to kanila. Ang akong makasakit. Pero matud pa sa akong inahan. Mas maayar po nga ako daw gibulagan. Kaya dili daw may bagay. Abibayan niyo kuya. Sakit kayo. O gatod man. Bisan pag gamit tulok, mihila ko. Sa tubangan nga tunasa akong kinikanala. Wala gid sila maluoy nga rikan ako. Muna nga ako nalang giluom. Ang ako nga mga gibati niya tumutungura kuya, ang mga kasakit. Matag adlaw, matag gabi. Dili ko ganahan mugawas. Nagsigil akong hilak. Gimingaw ko ni Janice. O gatod man sa hinahinay kuya, murag bigaan-gaan ang akong paminaw. Akong gibati. Gumikan kaya magwalo naman pod ka bulan kuya. Gikan nga mibiya si Janice nga rikan ako. O gasamtang ako
Ibalik tapog ko sa paggatungha. Gamikan kaya porsigido man yun. Nga patapuson ko sa kong nga pagtuon. Kung kaya andaman mo gasto nga akong ginikanan. Muna nagpadangat ko sa kong istorya nga na kaninyo. Sa pamasin ko yang nga inyong nga matagan o kapagtagan. Ang akong nga kaagi. Sa akong kinabuhi. Gumikan kay hangtod karon kuya. Maglisod pa man ko sa pag-move on. Sa among panagbulag ni Janice. Marari padangat ko sa kong istorya nga na kanina. Kung gaunsa ang akong angayan kay mo. Kini inyong magtatampo si Miguel from Talakag, Bukidnon. Boy no Miguel no, may adlaw ang ganda kadimo. O gimsaba sa itong mga kaigsunan mga kaigsunan di ay diya sa may Talakag, Bukidnon, sa may Northern Mindanao. Nahala sa mga silingan nga mga lungsod diha. Hala may adlaw nga na kaninyo o gisaba nga ito na kang Miguel. Ay may adlaw din no, may nga pagpaminaw di ay sa kong mga ayaan o guyuan sa mga kasal family ha. May adlaw nga na kaninyo. Ilabi na kang Uncle Idoy, nila ni Auntie Ibing, nila ni Auntie Bibi, Auntie Mila, Auntie Inday, sila si Uncle Dudong, o masahab nila ni Uncle Berhelio, sa ilang mga anak nila ni Bobby. O may pagpaminaw usab sa kung ayaan usab si Auntie Sonia, o gisab sila si Manong Lulok. Hala may adlaw nga na kayo sa mga kasal family ha. Ang masaba sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon. O ilabi na nga ito na kang Auntie Tata. Hala may adlaw nga na kaninyo sa itong mga kaigsunan mga suki na itong mga tege paminuan. O sa tanan no, sa kong mga ayan, sa kong mga ayaan uyuan nga wala na ako ma-mention. Hala may adlaw nga na kaninyo. Bueno, dirita sa istorya ni Miguel. Miguel, daghang salamat niyo Miguel ha, sa imong pagsalig sa pagpadangat sa imong istorya. Diri sa itong tulumanon ang programa, ang Gugma sa Kagahapon. So, mani karon siguro ingon ana gid na Miguel. Ingon ana gid na nga adunay kalipay nga moabot sa tong kinabuhi. Aduna po'y kasakit. Kaya ang kinabuhi sa tao mang yun, mura nagdagat. Adunay panahon nga kumikan sa kalamidad, unos, kusukusuhon ang dagat. Maabot rin po ang panahon nga mulinaw ang dagat. Ingon ana ang kinabuhi sa tao. Adunay kasakit, kusukusuhon ta sa problema. Maabot rin po ng panahon nga matawag nga mamahimong normal ang atong kinabuhi. So sama kanibo Miguel, nagkahinigugmaay mo ni Janice, miabot ang unos sa inyong relasyon, nagkabulag mo, gabikan kay ang imong ginikanan dako mang supak sa inyong relasyon. Pero dili na mo iabot pasabot nga diha na lang kataman. Diha na lang nataman. Gumikan kay ibutang sa imong nahuna, maabot ra gyapon ang panahon nga mamahimong normal ang imong kinabuhi. Maabot ang normal. Maabot ra gyapon ang panahon nga mamahimong normal ang kinabuhi. Ang importante nga dili ka mo surrender. Kung gugmahan ka ni Janice,
sulti siya, pasabta siya. Pasabta siya. Kay ingon ani manggid daghan ang mga ingon ani nga mga relasyon. Nga sa primero ang ginikanan dili gid mosugot. Pero gumikan sila nga kahugot sa ilang nga relasyon. Pag minhalay, miabot man gid sa punto nga nahimong normal ang uban. Nagpakasal sila, nakaangkon sila og mga anak, nahimong usa sila kapamilya. Ingon ana unta, migil ang imong mindset nga dili ka mo surrender. Hangiun nimo. Sige Janice nga dili mo basta-basta mo surrender. Basta ang imong pag-eskwela ipadayon gid nimo, Miguel. Ang imong ginikanan normal lang na ang ilang reaksyon. Ana bina reaksyon. Di ba? Normal gid na. Nga naman ginikanan man na. Wala ginikanan nga ang ilang mga anak muadto sa dili maayo nga dalan. Gusto gid nila nga mamaayo ang ilang anak. Ipadayon ang pag-eskwela. Pero mura gingon nga ayaw pagtuo nga ingon ana lang permi ang buot sa imong ginikanan. Kay mo agbot ra gyapon ang panahon nga mo okay na sila nga makigrelasyon na ka. Basta nga makatapos ka pagtuon. Nabalaka man na sila, normal gina mabalaka ang ginikanan kay basing unya dili ka makatapos sa pagtuon. Ingon ana ginabigil normal gina sa ginikanan. Ayaw awaya imong ginikanan. Kay ang ilaha mao lamang sa pag matuto nga na kanimo tudluan ka sa insakto aron nga mamayo ang dagan sa imong panahon. Pero igna ko baka kon Miguel, moabot na ang panahon nga mutugot ra ang imong ginikanan nga makigrelasyon ni anak ni Janice. Karon ang reaksyon nila murag bago pa man, murag kon gyud apike gyud. Murag dili ka nila madawat. Pero maabot ra ang panahon nga madawat ka sa imong ginikanan uban si Janice. Ipakita nimo Miguel nga tula sa imong ginikanan nga deserving ka nga mamahimo nimo ka relasyon si Janice. Maningkamot ka, maningkamot ka hantod nga makahuman ka na kung kana naapa si Janice, kung kana gugmahan pagyapon si Janice kana kanimo. Pero kung dili na gyud, di na gyud siya makigbalik kana kanimo, wala gingon nga buon. Ayaw ipambugos ang imong kagalingon ngadto na sa usa ka babae nga dili na sa imo. Maningkamot ka, ipakita nimo kan Janice nga okay ra ka eskwela. Pag makahuman na ka tanawa, diya na ka makakita og babae nga para gid sa imo. Ingon ana lang nga Miguel, normal magin na. Di magin na malikayan sa usa ka relasyon adunay babag. Siguro gihimo po na sa imo ginikanan nga kanimo aron nga makatapos ka. Kay kung pasagdan mo, pasagdan ka dasing unya mahimo kang amahan. Sa dili pa insaktong nga panahon, wala pa ka makatapos. So ipaday imong pagtuon o nya gawas niya na relax lang, ampo ka sa Ginoo. Bro, gay pinaka-importante sa tanan, Miguel. Daghang salamat Miguel ha. Og sa ato nga ba kaigsuhan nga naminaw karon, may nga adlaw nga na kaninyo. Kung aduna mo'y mga kaagid ya mga kaagid sa kinabuhi, kalipay mo o kasakit, bisam unsa kay ato karang hatagan og pagdagan. Daghang salamat nga na kaninyo. Bye-bye.